Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo diha kaninyo mga igsuon. Anya na kita sa ikakawhaan ug usa nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang pundasyon sa atong kinabuhi o sa atong katilingban. Aron sa pagpabilin sa iyang gugma, gihimo niya si Pedro o mga sumusunod niini nga atong bugkos sa panaghiusa o gugma. Sama ni Jesus, si Pedro o ang iyang mga sumusunod nahimong sulugoon sa tanan aron sa pagdala kanato ngadto sa pagtuo, gugma ug pag-alagad sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Dinhi sa atong pagsaulog nining Santos nga Eucharistia, pangayoon nato sa Ginoo ang kalig-on diha sa pagtukod sa iyang simbahan ug ato kining gipangayo alang sa matag usa kanato, alang usab sa mga intensyon nga naa sa inyong mga screen, alang sa atong TV Mass sponsors, benefactors, donors ug production crew. Sa mga instrumento, ang kalipay kaisayaw, kukulangan lang, tugtugan na ang gitara, ipalalo na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalalo na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsuon, maayong adlaw kaninyong tanan. Sulod nining atong santos nga misa atong ihalad ang atong kinasingkasing na pasalamat ngadto sa Dios tungod sa daghang kaayo o grasya nga atong nadawat gikan sa iyang gugma ug kaluoy ug puno og pagsalig sa iyang Dios nung panabang atong ihalad ngadto kaniya ang mga panginahanglan ug mga katuyuan nga anaa sa atong mga kasing-kasing karon. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kanino
nakalakas sa imong kaayo. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Dahil sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit lumaring Diyos naman, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadalig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, managawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy di kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay
magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa unahuna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga tua sa Sibna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw panhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom. Ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Juda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y muabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa kausa ka lig-on nga dapit, da usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang iyong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ko didto sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinhugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ang iyong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaobsanon. Ug nakaila siya sa mapahitas-on gikan sa halayo. Ang imong kaayo, O Ginoo,
nagalungtad sa kahangturan, apan pagbiyai ang buhat sa imong mga kamo. Ano ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamo. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang mga paagi? Sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa unahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong maukaron ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nakakagkaluwasan, dagay kong siya, labaw sa dalan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Philippi. Og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Mugamit kitag mga hulagway aron masabtan ang realidad sa atong kinabuhi.
ug sa daghang mga hulagway na pwede nato gamiton, adunay hulagway na ang kinabuhi susama sa usa ka dakong eskwelahan, lugar tunghaanan kung asa kita makakaton sa mga realidad sa atong kinabuhi. Kung ang kinabuhi usa ka tunghaanan, usa ka eskwelahan, ikaw ug ako bisag nagkalain-lain ang atong estado sa kinabuhi, mga tinun-an, we are learners and students in this school of life. Karon mga igsuon, sa ato ang kinabuhi isip mga sumusunod sa atong Ginoo, sa kadugayon sa atong pagtungha sa balay tunghaanan sa atong Kristohanong pagtuo, daghan na kaayo kitag mga nakatunan. Maubitaw nga kung sa atong mga eskwelahan, kung daghan na ganitag lessons nga na take up, ang teacher magpa-exam gayud nato. Karon mga igsuon, niining puntuha, in this 21st Sunday in Ordinary Time, adunay exam ang Ginoo para kanatong tanan. Ikaw ug ako makadawat og usa ka test paper. Pero paglantaw nato niining maong test paper, usa lang ang pangutana niini. Kinsa man ako para kanimo? Who am I for you? Kinsa man ako para kanimo, Pete? Kinsa man ako para kanimo, Ana? Kinsa man ako para kanimo, Elena? Kinsa man ang Dios para kanimo? Kasagaran kung atong pangutanon ang atong katilingban, daghan kayo tagtubag niini. Usahay ang uban moingon, ikaw Ginoo mao ang Santo Niño, ikaw mao ang Nazareno, ikaw mao ang Sacred Heart, ikaw mao ang Dios sa kaluoy o ang Divine Mercy. Mga igsuon, tinuod gayod na siya kini. Pero gidapit kita sa atong ebanghelyo karon na palaluman pa ang atong pagkaila niini. Kay susama ni Jesus, kung ato kining itandi sa atong ebanghelyo karon, mao kini ang mga butang na atong nadunggan mahitungod kang Jesus ug kinsa ang Ginoo para kanato. Ikaw sa imong kasinatian sa pag-eskwela nato sa tunghaan sa kinabuhi, kinsa man ang Dios para kanimo. I am very sure because of our various experiences, we can have different identities for God in our lives. Pero usa ragyod ang atong giambit tanan, nga siya ang Dios nga nag-uban kanato, ang Dios nga miaga kanato, ang Dios nga naglakaw uban kanato sa nagkalain-laing kahigayunan sa atong kinabuhi. Ato kining nakatunan na sinati sa panahon nga kitay adunay problema, adunay kalipay, adunay mga kahingawa, adunay mga pangutana sa atong kinabuhi. Kay kung atong balikan mga igsuon, tanang panghitabo sa atong kinabuhi, anaa ang Dios nag-uban kanato. Dios nga dili lang nag-uban, kundi nagpaambit pod sa iyang grasya o sa iyang pagluwas kanatong tanan. Pero kung ato pang palapdan ang atong pagpamalandong nining atong ebanghelyo karon mga igsuon, kita di ay dili lang mga tinun-an sa tunghaan sa kinabuhi, kundili kita pod mga magtutudlo ngadto sa uban, pinaagi sa atong mga nakatunan about sa atong Ginoong Hesukristo. Nindot kaayo tubagon ang maong pangutana mga igsuon, kay kining tubag mao kini ang atong ikapaambit ngadto sa uban. Ang atong simbahan mga igsuon nag-awhag sa tanang binunyagan na atong isangyaw ang Dios. But the primary content of our mission participation should come not from doctrines and any other documents in the church.
It should primarily come from our encounter with Him. Before nato itudlo ang katekismo sa atong simbahan, before nato ipaambit ang Ginoo nga gikan sa mga encyclical sa atong simbahan, ato untang mapaambit ngadto sa uban kung kinsa si Jesus para kanato. Kinsa si Jesus para kanimo. Sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa mga igsuon, mao kini ang atong assignment. Kanunay natong pamalandungan kining maong pangutana. Ug nindot na ato pong timan-an nga kining maong pangutana adunay responsibilidad sa pagpaambit sa mga tubag niini ngadto sa uban. Aron susama kanato ang uban makailapod sa atong Ginoong Hesukristo. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon, hinaot pa unta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Ginoo nga maoy tuburan sa tanang kamatuoran ug nagpasalig sa nga dili gayud mabuntog sa kamatayon ang iyang simbahan. Sa matag pangamuyo kita moingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo og sa mga pangulo niini, kang Francisco nga sumusunod ni Pedro, sa mga kaobispuhan, mga kaparian, kamadrihan ug sa tanang lumilihok sa gagmayng Kristohanong katilingban nga mahiusa unta kita diha sa paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga magdumala sila sa katawhan, sumala sa kabubuton sa Dios, nga maoy tag-iya sa gahom nga ilang gihuptan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa patas, matinud-anon, ug makatarunganon nga pagdumala sa hustisya sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa wala pa makaila kang Kristo, nga pinaagi sa mahigugmaong pagsaksi sa mga Kristiyano, makaambit sila sa kamatuoran nga nadawat ni Pedro gikan sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga mahiusa na unta sila sa Dios ngadto sa iyang kahimayaan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi Kami Ginoo. Dios Amahan, ikaw ang tuburan sa kaluwasan. Himoa nga pinaagi sa simbahan, mahiusa ang tanang katawhan diha sa imong gingharian, sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanao sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. bayaw Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo, katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo na lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente Ferrer, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namon, naanak sa manalangin, pagdaygonan imong ngalan, umabot ka na sa langit. Ang kananon ng sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sayuwa kami sa among mga sala. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipaambita ang timaan sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay nga pagalawat kanimo, apan ipangulo mo lamang kung mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. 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 Ang lawas ni Kristo.
Mag-ampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa yang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob, diha sa kasakitan, dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ngang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto ni Father Mark Anthony Zarate, OFM, ang among Cora Paroko diha sa among parokya sa San Vicente Ferrer dire sa Sambag 1 ug 2, Cebu City. Daghang salamat sa atong choir, ang Philly Marie Corum, uban sa pagpangulo ni Brad Ed Adante. Sa atong mga lectors, gikan gihapon sa parokya ni San Vicente Ferrer diri sa Sambag 1 ug 2. Ako gihapon makanunayon nga pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors ug GCash donors alang sa ilang padayon nga pagbulig kanato aron usab kita nga makapadayon sa pagpangalagad sa atong mga igsuon nga adunay kakulian sa lawas. Hinungdan nga dili sila makaadto sa simbahan aron pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Daghang salamat sa inyong mga hinabang, madako man kini o magamay, kining tanan dako kayo nga ikatabang para atong ma-maintain ang program o makabayad ta sa airtime, sa maintenance sa atong mga equipments, sa stipend sa atong crew o sa permit sa MTRCB. Og alang ni atong buot nga mamahimong kabahin ni ining atong pagpangalagad, anaa sa inyo mga TV screen ang among account name, account number, og ang GCash number. Daghan kaayong salamat, ang Dios nga dili hilabwan sa iyang pagkamanggihatagon, magpanalangin kaninyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong santos nga misa, puy-an nato ang kinabuhi ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magdambahan kita karon, mga anak sa Diyos, kabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at tayo ng Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo.
us that all men be saved and come to the knowledge of your truth. We beg you to send laborers into your harvest and grant them grace to speak your word with all boldness, so that your word may spread and be glorified, and all nations may know you, the only God, and in him whom you have sent, Jesus Christ, your Son, our Lord. Amen. Maker of this heart of mine, you know me very well. You understand my deepest part more than I know myself. So when I face the darkness, when I need to find my way, I trust in you, Shepherd of my heart. Keeper of this heart of mine, your patience has no end. You've loved me back into your arms, time and time again. So if I start to wonder, like a lamb that's gone astray, I'll trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my nights, you're the sunlight of my days. I can rest within your arms, I can know your loving ways. So let the cold winds blow, and let the storms rage all around. I'll trust in you, Shepherd of my heart. Giver of this life in me, you're what I'm looking for all my deepest gratitude, you love me even more. So as I walk through valleys, listening for the Master's call, I trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my nights, you're the sunlight of my days. I can rest within your arms, I can know your loving ways. So as I walk through valleys, listening for my Master's call, I'll trust in you, Shepherd of my heart. I'll trust in you, Shepherd of my heart. O Holy Spirit, Spirit of wisdom and divine love, impart your knowledge, understanding, and counsel to the youth, that they may know the vocation wherein they can best serve God. Give them courage and strength to follow God's holy will. Guide their uncertain steps. Strengthen their resolutions. Shield their chastity. Fashion their minds. Conquer their hearts. And lead them to the vineyards where they will labor in God's holy service. O Jesus, eternal shepherd of our souls, send good laborers into your harvests.
Amen.